everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ha? Usa magtuon? Magtuon ka sa pagpananom. Kay kung dili ka mananom, ako nang ihatag ni Celis ang greenhouse. Unsa? Nabuang ka na, Alejandro? Imog yung pabalikon din sa bay ang imong kabit? Abi ba to nako? O gusto ka lang mangayo pasaylo kang Celes? Dili pa igo ang pagpangayo kong pasaylo ni Celis, Julia. Giguba ko ang iyang kinabuhi. Pusa, kinahanglan nga bayran ko kini. O niya, ang imong ibayad, mao ang pagpapuyo niya din sa bay? Tipon siya na to? Nga naman di ay, Julia. Dili ka naganahan nga makakita sa naong sa imong best friend. Kini ang ibutang sa imong huna-huna, Julia. Samtang buhi pa ko, ako ang magbuot ining baya. Alejandro! Maingon ko, oy! Nasa ka ba? Galit ka man lang gisapot. Naku, may bahaw kuno sa akong papel ining baya, Shane. O sabi na imong papiliin ng baya. Di ba? Asawa ka man ni Papa Alejandro? Wa na siya respeto sa akong pagkaasawa, Shane. Pero may manggut kang wa din sa una. Magsige lang kag shopping, party-party. Mga karon nga course na ka. Wala na kay power ni Papa. Paghilom, Shane. Anak lang tika. Ma, anak ko nimo. Pero, namasabtay utok. Ako pa nimo no. Musip-sip ka ni Papa. Unsa? Unsa mo sip-sip? Oo. Akong bana? Akong sip-sipan? Kay layo na magud kay kasi ang kasing-kasing. Pero, ayaw gyud pagsugot ma, nga iya nang sakupon si Helena. Unsa? Unsa sa gupon? Nabaya ko'y nabasahan ng article nga usa ka caregiver maoy gipinlan sa tanang katigayunan sa iyang gibantayan. Shane, dili gyud hinuon ko musugot nga maunay buhato ni Alejandro. Magkamatay gyud mi kung iyang hatagan og bahin ka ng iyang nurse nga kalit lang mitunga dinhi. Mao gani nga relax. Utok ang paliho ka, ayaw ang baba. O kung sa man kuno'y naa sa imong utok karon, ha? Wa. Maunay mo tambag na ko? Wa masadi ay kay sod ng utok nimo. Ma, sundan na lang ang gusto ni Papa. Aron wa siya rason nga itchapwera ka. Hoy, dili ko mahimong iit sa puweras sa imong amahan. Kay ako ang legal niyang asawa o kadong Celes ang kabit. Ang problema, kung unsay imong buhaton, aron mapamatud-an nimo nga kabit ni Papa katong Celes. Ako ning mapamatud-an. Kana ang ipaniguro ko. Dali ramang naporma ang greenhouse dito sa Luyo. Anak gina. Basta doon ay kwarta, dahil ergid ang tanang butang. Nindot na niya ning tanaw na pita. Maog yun. Pero, kinsa man ang muatiman ini? Si Salas, Oh, ha? Silis? Pero, mao ka na gusto mahitabo ni Sir Alejandro Lanto. Si Salas ang moatiman ini. wa pa na to makiti si Silis. Tod, Helena. Naibaw na ko kung kinsa ang nakapalit sa yuta ni Silis. Kinsa? Si Sir Alejandro. Unsa? Si Sir Alejandro ang tag-iya sa yuta ni Salas? Mao nga kung gusto nimong paliton ang maong luna, si Sir Alejandro ang imong pakisabutan.
Si Sir Alejandro ang mipalit? Nga na siya man ang mipalit? Si Sir Sab ang nahibaw kung nganong iyang gipalit ang yuta ni Siles. Mao na. Kadiyot lang Lando ha. Nanawag si mama nako. Hello ma? Helena, anak. Nanawag na ako ang higala kong jail guard sa correctional. O sa balita man na rin? May kauban mang lalaki ang unang nagpakisusi bahin ni mama ni Museles. Nagpaila ba ang maong lalaki ma? Ngan ra ang nakuha sa akong higala. Friend ko ang ngan sa ikaduhang lalaki. Sa ato pa. Maogi din niyang gilarga diha sa Cebu. Helena, unsa ba day nahitabo diha ha? Ganong doon na may nagpangutan na bahin ni mama ni mo. Nagpasabot lang ni ma. Nga dunay nahadlok ni Celes. May kauban ka ba diha? O ma. Sige. Maura ka na ang akong tuyo ni mo. Too di ay ma. Uwa ka ba yun na una nga mo bakasyon diri sa ako ni himutangan? Nga naman. Panhaon ba ko ni mo diha? Gusto makighimamat ni mo si Sir Alejandro ma. Unsa, nga naman ka ha? Ambot lang. Tungod tingali kay amgid-amgid mi og naong ni Celes. Kung mao ka na ang rason, dili maayo nga muanha ko, Helena. Ha? Niya nang imong panihapon, sir, oh. Maayo. Kay sayo kong gigutom da. Too di ay, sir. Nagkasulti mi si mama na rin ganina sa phone. Mao ba? Unya. Giimbitar ba nimo siya? Imo ba siyang giingnan nga ganahan ko nga makighimamat niya? Oh, sir. Pero wa pa magud siya bakanti karon. Busy pa siya sa iyang negosyo. Basin sa sunod tuig. O baka sa sunod pa gyud nga tuig. Muabot pa di ko og laing mga katuigan din siya sa inyo, sir? Samtang ganahan ka pa nga mo silbi na ko, Helena. Ikalipay ko. Bisan hangtod sa hangtod pa nga niya ka uban nako. Murag imposible man tingali nga masugot si Ma'am Julia nga magdugay pa ko din ni sir. Ako ang hari nining panimaya, Helena. Busa, ang akong pagbuot ang matuman. Mao ba, sir? Unsa man gyud kay maayong buhaton. Aron mo layas na kanang panuway nga Helena. Matag adlaw, nag-anam sila kasuod ni Alejandro. Kana gyud si Helena ang nakaingon nga nabuhi og balik ang nga ni Celes ining baya. Si Franco. Hello. Ay, karon. Ni ako sa akong kwarto. Usa na resulta sa imong lakaw diha. May nakuha na ko kasayuran bayan kay Silis. Unsa ang maong kasayuran? Patay na si Silis. Unsa? Patay na? Patay na? As in, patay? Oo, patay na si Silis. Usawa kaya ngay panggadlukan. Oo nga, relax lang niya. Kay patay na ang kaway. Sige. Bawalin ako niya. Dad, ikog pasalubong, love, ha? Ikaw lang, baby, sa laboy. Sige. Magkita lang tayo sa tuuptanan. Okay. I-chat na lang ang imong flight. Sige. Bye. Bye. Patay na si Celes. Patay na siya. Manang? Kaon na Lando. Naun sa bang imo manang gitutok ang sudan, oy. Lamian baya na. Munggos ko na gilami ko nagtimpla. Unya, napay buwad. Ngano kaning ubang dato nung ilain man gyud ang
atong pagkaon silang pagkaon? Wa may kalibutan sa Sir Alejandro, anak God. Kaya namang gikagid og utok ang nag-usab sa padagan din his kusina. Oy, Ayay. kaon di ay ka, Lando. Unsa man na imong sudan? Aguroy, may untag na bungol lang. Dili ko bungol manang. Tood, manang. Mm. Paglutoon niya og hamonada ugma sa buntag, okay? Unsa may okasyon, madam? Oy, wa lang. Malipayon lang ko. La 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 la. Ala, nakakaon man tingalig isdang bayot ning bayhana. May kalit magkalami ang batasan. Good morning, Sir Alejandro. Good morning. Sir, niyan mong gatas, oh. Kumusta ang greenhouse? 60% na ang natrabaho, sir. Mayo. Sir Alejandro, ang bayo kyuta ba ng salas? Nga naman ang iyang bay ug yuta. Ikaw man yung nakapalit ini, no? Ako. Nganong imo man igipalit, sir? Aron doon na sa kapuyan kung mubalik siya. Ha? Gibati ko nga. Magkita pa kami pagbalik, Helena. Helena? Nganong kalit kang miluspad? Sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.